What up, bay? Natakaroon diri sa CM Recto Street Hall sa Palmahil. Na ako i-introduce sa inyo ha na Mini Rojas Restaurant diri sa Davao. Mao ni ang isa sa mong ginatuan basta mangita mi kanang similar sa Rojas na vibe. Kaya di ba nag-shutdown man ang Rojas so kadaning COVID. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Let's go there! Boom! Barney's Grill, barbecue restaurant nga makita sa Palmahil Street, Davao City. Palikod diri sa RCBC sa CM Recto, unahan lang sa Davao Times. Nag-reopen sila shortly after gilift ang 6pm curfew diri sa Davao. Naani sila branch sa Digos, Toril, ug sa una napon ni sila pwesto sa Rojas mismo. Pinarojas po ng style nilang spot pero mas luwag-luwag diri gamay. Pina-busy street ang ambience with the sweet smell of smoky barbecue in the background. Daghan kay mapilian diri nga mga grilled food barbecue, may mga kinilaw, sabaw, uban pa. Pero may ko nagagi Claveria pero dugay-dugay ko bago na inform anong pwesto nila dire. First dine na mo dire was just last February. Since then, nagsige na balik-balik dire. Nag-order man ng itlog maalat, chicken pastel, lato, isaw, pork barbecue, and of course, you already know what it is. Squid, yo. Wala ka balo nga hilig kay squid, it means wala kay ka nagasubaybay sa mga videos. Which you should, because they're like so cool, you know. Subscribe to the channel, man. So na mong order. Check it out. Kakao. Mato lang ito, medyo gamay, pero limpyo din naman kayo. So kay labang ko sa kuya, ihatag niyang ulo sa kuha. Love you. Feeling. Alang eh. Una pa lang na akong pagkadungog ani ilang restaurant, medyo na-curious na dahil ko sa ilahang pangalan. Nganong natawag man siya Barney? The name Barney actually comes from the owner's son named Brian. Barney ang angga sa mga barkada sa iya. Siya ang sigig-insist nga mag-barbecue sila. And so nagtukod sila barbecuehan sa CM Recto. Pero wala pa dyan siya official nga name ilang kananan at that time. Taud-taud pa dyan sila nakadecide ani atong nagpwesto na sila sa Rojas Night Market. Sugod niya atong na Japanese foreigner nga nabili ng attache case ug laptop sa ilang pwesto. Gigukod ni siya maayo ni Barney sa sakyanan para iuli iyang gamit. Super thankful ang foreigner kay valuable kayo ang sulod ani iyang case. Since then, nagsige nagbalik-balik ni foreigner sa ilang barbecuehan. Nagadala po ni siya mga kauban. Kina-recommend pa jud niya sa ubang foreigner nga diri mukaon. Hangtod sa nanaghan na gid ni sila nga nagapangadto. And tungod kay wala pa may pangalan ang pwesto, ginatawag na lang sa nilag Barney's. Bisag every 3 months naga-shift og pwesto ang mga tenants sa Rojas Night Market. Ginapangita gid ning pwesto ni Barney sa ilang mga suki. Dili sila gusto mukaon kun dili ila Barney. And from then on, officially natawag na jud siya Barney's. And from then on, pag humana mag first kaon dire naging favorite spot na pud ni namo. Kung nangita mag quick legit street foods pero tamadan mo makigsiksikan sa Rojas, perfect ni dire. Lami, limpyo, barato. Although dili ka ni siya barato kung mura kag buang mo kaon sama nako. Sobra-sobra akong gi-order nga halos naghinuktok nako sa kabusog. Kana sa mong order eh. Sub na ko goods. Sadly daw nag-reopen na ang Rojas. Dili na ni sila sure kung mabalik pa ni sila dito kay murag stricto naman gud daw kaayo, daghan kay constraints. But anyway, kung makaagi mo CM Recto ayaw mo kalimot og hapit dire ha. Mapa-rich kid man mo, mapatama-tama lang or mapa-broke kid like me. Mga nemo dire guys, sayo mo kay daghang kay tao, libo kayo. To top it all off, na pa dyan sorbetes na pirmi nagaatang diri sa gawas, much like sa mong tirada sa night market sa una. Malit sa ice cream, marami mga bata dire. Yawan ta ice cream. Kaya ang ice cream yata guys. Invite mo sa Barney's. We're open 7 a.m. to 11 p.m. Pero Monday to Saturday lang. If ever nga gusto mo mag-pick up, 24/7, you can pick up your order. Pwede 1 a.m., 2 a.m., 3 a.m. Okay na sa mga problema. Hopefully, magkita-kita ka sa Barney's. Kaya aside sa lami, barato pa din siya.